Landslide sa Bindoy, Negros Oriental, nagdala og kahasol sa mga motorista nga natanggong sulod sa pipila ka oras. Nasinati ang pagdahili sa yuta ug mga bato ngadto na sa kalsada sa National Highway sa Barangay Malaga kaganihang kadlaw. Nahitabo ang landslide human masinati ang kusog nga uwan kagabi. Adunay mga sakyanan ug mga panimay nga hapit matabunan. Matud sa Bindoy Police Station, walay nasamdan hinuon sa insidente. Ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection nga unang naabot sa lugar ang nanawag sa LGU aron mapahigayon ang clearing operations. Dali usab gipahigayon ang clearing operations ug kagirang buntag naagian na ang maong lugar. Samtang gibaha ang pipila ka mga lugar sa lungsod gihapon sa Bindoy. Matud ni Antina Balasabas, dili moubos sa 80 ka mga panimay ang naabdan sa tubig baha sa Barangay Kabugan. Ang hinungdan ang miawas nga sapa sa maong lugar. Matud sa Pag-asa, localized thunderstorm ang nasinati sa lungsod sa Bindoy ug kasikbit nga mga lugar.